Ano mo ginatong asawa at mo ginang kuhaan o kuhaan ka ng documentation ba? Nga mo na iyang trabaho gikan pag abot gikan sa eskwelahan. Muna siya. Oh. Muna iyang trabaho guys, sinaguli guys. Nga makatuog ni siya guys, kuha na. Uni anang mga alas 11. Oy. Alas 10. Matuog. Yan. No? Unsa ba po niya akong cellphone hanap ba po to? Pwede ko matug naman sa'yo. Unsa ba ay? Yes. Sana all sa iyo Dapat matuog. magsugod ko ng tug ana sa cheese. Ito masawa. Cheese. Berapa niya akong sawa eh? Ayag. At kung kisan to sa. Ano maniguro guys? Ayaw, love. Siya man na, love. Hilak na, lolog. Kugan kayo eh. Atong kisan ito asawa ko. Ayaw. Ay, unsa? Kita mo. Unsa? Ya. Bana niya nga. Bikin ako di trabaho, uy. Hindi isa ganaan mo kuan. Naunsa mas kakimbot din naman ganahas kamera mo tanaw. Ayaw ra. Urururu. Ibrukuk. Muna ako na kukuk. Kaya ayaw ko. What? Ano ba na yung trabaho nga? Di na naman human yung trabaho nga dito sa eskwelahan nga pag-abot dire. May yaw-yaw dito. Ama o na. Kaya nung ari man na trabaho sa eskwelahan, dito na natrabaho sa o nga nang trabaho mo na dito sa balay, dito na natrabaho sa eskwelahan. Pag magtrabaho dito sa eskwelahan, pag uliwa na pre na ugma na po. Wala bang nasa opisina ba? Abulay kong alas 6. O dili siya mga size. Dapat, kung unsay trabaho sa eskwelahan, dito na nakutob. Dili na dadun mo sa balay. Bitaw. Pag na nang nasa opisina, pag naka sa opisina nagtrabaho, humani mong, di mahuman imong trabaho, di harap na sa opisina, di na nadadun mo sa balay. Oo. Kami din mga gwardya, unsa man ang trabaho dito, nagkahuman na mag-logbook, bilin raman na mo. Magwarda talaw lang. Baylo ta? Ana, bitin. Ako'y kuhan diya, maestro, na ikaw sikyo dito suksi. Ayaw to. Ayaw te. Bitaw. Ayaw ta. Mag-unsa kay porma no, ako'y magtudo no. Nya kay high blood doon ko, mag-high blood ko dito sa mga bata kay mga siyaw man. Hindi na nagag-amno do pensel. Kaman na gyud ma'am. Mi Hong Kong. Okay class, good morning. Giubo mahinong ko. So, okay class, our lesson for today is about the animals. The animals? The animals? About the animals. The animals. Oh. Okay, sir. Okay, sir. Unsa man na, sir? Tikay, the animals. The animals, gi. Nagkuhan kag animals daghan. Yeah. Wrong gapon day na akong kundi kung speaking English day. Wrong grammar gapon no. Wala bitaw na ako nakatubang kamera. Pero di sa ako nakatubang ay hindi na ako nagi wala na ako gitio ng kamera diha, wala na ako giatubang nimo ang kamera. Diha na sa akong naong ako ning plastada akong naong diri. Naon. Sana all.